Mokapin sa 400 ka mga huwes sa sulod gawas sa nasud ang mitambong sa tulo ka adlaw nga panagtigom sulod sa usa ka hotel sa dakbayan sa Sugbo kiniadto sa ika-29th Annual Convention sa Philippine Women Judges Association o sa 2024 Asia Pacific Regional Conference of the International Association of Women Judges. Mitambong sa pagbukas sa kalihukan sa Supreme Court Chief Justice Alexander Hismondo kinsa nanguna sa pinirmahay sa Memorandum of Understanding tali sa Judikatura sa nasod ug sa Australia. Ang nasong kisabutan nagpalig-on sa judicial cooperation tali sa labawng hukmanan sa Pilipinas ug sa Federal Circuit and Family Court sa Australia. Lakip nini ang pagpalambo sa access sa family courts ngadto sa masakop sa vulnerable sector ilabi ng kababayen-an ug ang kabataan. Gitinguha usab ang pagpalig-on sa katakos sa mga huwes bantok sa human trafficking cases, online sexual abuse o exploitation sa mga bata. I always manage to see things, to see something other than what I see. And this is not unique to them. This is something shared by all women judges, and it is a product of not only your individual upbringing,